Day sa karon bitaw day no day is mauna day na ang ako ang duha ka Facebook page ang akong gigamit kay lagi day gabi day na-hack ang ako ang account. And yes day katong ikaduha na ko account katong 40k nga followers nako day no is na-hack siya ug ang katong 25k followers nako. Yes day na-hack siya day. Aksidente nako day kay well nag-edit man ko day no day aksidente nako day nga na yes nako day ang katong notification day kay lagi di ba day before ka mag-open sa imong account day no is sunadyo na siya mo notify sa imong day no yes or no day kung ikaw ba to nagamit ato imo yes. So karon day kay kasagsagan sa akong edit day no kay daghan kay ko giapa sa ako ang black up day no is accidente na ko siyang na yes day no kay nag-cut man ko ato sa ako ang pag-edit day ba day so pagtuplok na ko day maopoy pag-pop up day so natuslok na ko ang yes day no day mauto day nga na-hack ang akong account gihack maskin unsaon ako siya og kanang open bitaw day no day bahalag ang ako ang niadto na ko sa recovery day no day is wala na jud na ko siya na open day aday kang gibutang bitaw dito sa akong emails ako ang Gmail day no nga di na daw siya active kay ang mga hacker man ko karon day no grabe na sila ka bright day no bright pa na sila sa computer kay lagi dali na kay nila ma-hack ang imong account kay last week man ko day no daghang nag-attempt sa akong account day ba na kay nakabutang sa akong notification day nga mga hacker bitaw so gided man ako to gipang delete ra na ko ilang notification ang ilang message na ako sa Messenger gina-delete na ko pero gabi day grabe as in na isahan jud ko aksidente jud na ko siyang na yes day aday mao to pagdali-dali na ko day gi-open din ako ang account day as in day wala jud na ko na-recover ang akong account day no actually day nanghinayang ko sa akong bagong account day kay katumang duha ka account na ko day katong piling gwapa na akong account day o katong emerly na ko day is natoy sweldo karong bulana so katong nga sweldo nako day no is dili na to nako siya makuha day kay lagi day ilisan man puto nila bank account kay lagi day ang akong sahod ato day is direct sa akong bank account kay nahack naman lagi to nga account nako day katong duha ka page nako day no kung duha ka page man day is isa ra ang personal account nako so pwede to nila ilisan og bank account nila day no day para makuha na to nila ilang sweldo day dili na jud ako siya ma-open day hantong karon dili na nako ma-search ang akong duha ka page day no mao na karon day is mao na pud ni ang akong mga bag-o na pud nga mga account day no so balik na pud ko sa zero ani day ang akong mga followers ani day magkabuang na pud gukod nako magkabuang na pud pangita sa kuha ang akong mga followers day no grabe naman ni kakalas na akong page ani day oy grabe kakalas naman akong account ani oy kay kato ko akong 300k followers day okay ra to day nga masuspended to day kay lagi day nagka-violation to day sa mga product pud nga ako ang gipang-promote pero kani magud akong bag-o unta nga mga account day no day is kuan magud ni siya day wala siya violation day ba pero na-hack pero na-hack na hinuon gi-hack man ni oy pero maragular ra pud ko nang hinayang day no kay before magko ko ni solo sa social media is ginaredy na ko ang tanan kabalo jud ko nga na jud siya mahitabo pero ang ako amang guday no isang ako mga followers day ba maluoy na ko ginukod sa ako maluoy na ko nila pinangita sa ako day no kung di na po ko nila mag-viral day no is dili na po ko nila mabalik og kakita kato man gud akong piling gwapa day bag-o ra to siya na nakuan day na monetize pero nakasahod din siya kay tungod kay nag-viral pud ang mga video ato ug kato pud akong 40k followers day no daghan na sa kay kong video atong nag-viral then dali ra sad pud ito na naghan ang ako ang followers unta ato pero unsaon man wa man tay mahimo day kana-hack naman to naman sa hacker at least nakatabang ko siya problema day no katabang ko siya trabaho day no nakadonate ko sa iyaha ba kay akong sweldo ato maiyahan na to pero day oy nasa puya na kay maghimo na po ko bagong account kailangan na po ako siya trabahuan and then wala na sa ko kabalo ani akong bagong account ay no ug ma-monetize pa ba ni siya or kanang managhan na ba pud balik ang followers ani so ana day ba marag hasulan naman ko day uday kay karon man ko day isa ka focus ko sa akong black up so medyo nabiyaan na nako ang pag-vlog pero gusto gapon ko mag-vlog day kay mao man jud ang akong kalipay diha man ko happy so mag-vlog hapon ko pero lagi karon day nag-start na po ko og zero o di ba ang saya hacker anong nangyari so mao nang okay lang move on padayon kay ato man ning gusto o di laban so muna day nuna hack jud siya day ay day hack man day oy sayang ako account day di na jud ako ma-open day maskin unsaon para ako di na jud ma-open day di na po kunyo ma-search di ba kung matingala mo di na kunyo ma-search